It's a wonderful day today. Do not abandon yourselves to despair. We are Easter people, and Alleluia is our song. We arrived safely in Hagnaya, San Remigio. So, from San Remigio to Cebu City, that's around 2 hours. Ilan ito yung kanan, ate? Sige, salamat. Pangalan mo, ate? Salvi. May hapon ka mo para filman? Yes, may hapon ka po diba sa tanan niya na ginawa natin karon mga specialista atong Kapano mo nga ang Ginoo na siya mga pamaagi no kini siya gibuhat sa atong Radio Fuerza sa DYRF usa kini siya nga paagi nga makit-an gayud nato ang Ginoo maayo, ang Ginoo may gugmao na pasayloon iyang kini siya gihatag nga communication aron sad kamo nga naa diha masakiton mga tiguang mga batan-on nga usahay na ay pagkatapulan ni gamay no kamo sad giimbita mo sa Ginoo no pagpaminaw niining ato ang coverage karon no. Daghang salamat o Happy Easter, advance Happy Easter. Happy Easter, Bishop. Happy Easter, Bishop. Kaisonan atong nabati si Bishop Oscar Lorenzo. Ano yung behind the scenes kung mag-broadcast mi si Julius ang among main man, no? Yes. Happy Easter. Happy Easter ninyo. Huwag yung mga tuhog, no? Kuwat-kuwat. Kuwat-kuwat. Sige, sabi niyo pangutana. Ako dahil tubog mo. Ang salangay mo kami pati kapag nahuman nag-yun ang ato ang pag-celebrate sa Easter Sunday. Okay. Katinuod lamang, musod na ganita sa Kwaresma, Semana Santa, murag bugat-bugat nga siya, daghan ang trabaho, no? Daghan kay mani siya ang tuig, ang panahon sa tuig sa Kwaresma, Semana Santa, padungan sa pagkabanhaw, nga daghan gayud ang trabaho sa pari mo lingkod, magpamisa, muhatag og recollection, muhatag og mga sani kanang mga pag-counseling, no? Unya mag-andam pagyod kuti baya ni siya ng mga celebration sa Paschal Triduum. So karon natapos na murag usa ka tunok ba nga naibog no sa katunok pero okay lang na kay kanunay man namo gibuhat no ang mga tunok dili na siya magmudulot na namo no dili na siya kay maumang gud ng trabaho pero ang panggyuda ang pinaka panggyudihan no nga mawa na siya nga kakapoy ba ay tapos na no in fact pagsugod pa lang sa Huwebes Santo uingon nami one down hangtod sa Biyernes Santo 2 down pag-abot karon no more down. Yes, Happy Easter. Happy Easter.